Sumauto, nga aron safe, sa balay nako siya gipakatulog. So syempre, sa sala nako siya gipatulog kay wala pa nahuman ang usa ka kwarto. Ingon ko niya, okay ra ka dire. Mitabag si Denver, okay ra gani guway banig-banig. Tubag ko nga, naman pod ko'y kaluoy no. Panuhoto na imuhang likod anang simento. Kay dili pa man ko katulgon ato, diha pa ko sa sala. Nagtan-aw mig movie sa Netflix. Pero papansin yun kaayo ni si Berdugo, kay diha siya sa banig nga naghukas og nag-push-ups. Ugod ko nakakonsentrate sa movie og didto ko sa iyahang lawas kilantaw. Pero sa gitutukan ako og maayo iyahang likod og dapit siyahang mga tato, daghang samad-samad og marka. Maong nangutan ako kung naunsa na imong likod. Mitubag si Denver nga agi na nila. Dan mitubag ko, unya, dili na ligi ka mo balik adto. Mitubag si Denver nga mo balik og buwagan nimo. Nasikaran ligi na ako iyang ulo. Kamao kayo mo dalag atik yun. Nitugan po na ako si Denver nga init kay siya siyang area. Aning panahon na, pero wala siya ni sulti sa rason. Abi ko sa una og permanente ihang plano nga mopuyo sa mong lugar. Pero nagpabugnaw ra di ay siya. Nakurat ko pagkahibalo nga naapig day siya plano nga mobalik. Naghuwat ra siya og go signal. Wa ko kapugong gyud nga nihila ko sa iyang atubangan. Ako siyang giingnan nga balik yun. Kay musunod yun ko nimo. Ako yun ang mutira nimo adto ba. Tabag si Denver, mundang nabitaw ko. Pero kinahanglan piyud ko nga mobalik adto. Nara ko'y ihatod. Mitubag ko. Nyag dili na ka makabalik. Mitubag si Denver. Daawon yun po nimo ako ang patayng lawas adto. Dan ako siyang giingnan, bahalag mabaho ka adto. Napuno yun ako gapak og kusi si Denver anang gabi una kay aside sa wa siya mutuman siyang saad niya dili mo inom, nahibaw-an na akong kinahanglan nga mobalik pa siya sa iyahang gigikanan. Pero wala yun niya gitug-an nako kung unsay iyahang ihatod og rason sa iyahang pagbalik sa dili pa siya muundang og dili na gyud pakita adtong dapita. Nisalig na lang ko niya nga dugay pa daw siya mobalik og sigurohon niyang linaw na sa mong area og makabalik siya nako nga way tats. So ang resulta ana, natulog ko ba niya sa sala. Pero wala mi nag-atras sa bante, up and down, in and out, or unsa pa dihang makapasingot niya steppings. Tulog rayod og gapos, pawala sa tugnaw. Sayo lang ko ni bangon kay basig maabtan ming papa, basig makamata na lang ming Denver nga gipang bitay na ming do. Naapayod ko'y laing na discover ni Denver. Mini reunion to sa mong batch sa high school og sa beach mi nag-outing. Nananghid pagani ko niya unya ni sugot man pod. Layo to nga beach among giadto kay naa may van akong usa ka classmate. Ang uban kay nagmotor pero wala ko magdala og motor oy. Wala pa ko niabot sa dagat na itom na ko. Mga 2 hours siguro ang biyahe so layo-layo yun. Dugay na ko wala na ka-experience og beach so bikini akong tirada. Nag-two-piece ko eh. Proud ko sa kong white nga kigot. Halos tanan man pod sa kong kauban nagbikini. Pero lang adtong mga minyo na kay mauwaw siguro sa mga stretch marks. But not me. Nirampa yun ko sa beach, bahalag di kayo perfect og body, basta flawless lang og skin og white ang kigot. Picture taking dayon nga pang Katrina Halili nga post aron pang Instagram. Sa nagkaon ako sa among gidala nga foods, mura kog natuk-an pagtan-aw nako sa may lupi. Diha si Denver nga nagsandig nga nagtanaw nako. Aha ka dyan. Natuk-an yun kog maayo kay nganong nitungara siya galit. Sa katingala nako giduol yun nako siya basig naaray parehas niyag pamaro pero siya yun. Memorize kinako iyang lawas og tinindugan. Nakakap, then naka-jacket pa nga maong ug sapatos, then naka-shades pa. Diya pa scarf siyang liog nga mura gyud siya building nga nasaag sa beach. Pero siyang ingnan, "Hoy buing, nganong niabot makadere?" Mitubag si Denver, "Nganong gapante ra man ka?" Mitubag ko nga, "Maayo gani kay gapante pa ko. Nganong nisunod man ka?" Mitubag si Denver, "Nga wa man ko lingaw." Mitubag ko nga,
Wa kay trabaho? Mingon si Denver nga dihay ni pulin ako. Pag short adto kay mohubuan ka na. Dil mitubag ko, maligo pa ko no. Kaon sa diri. Giunsa man nimo pagkatuod ani. Mitubag si Denver nga nagsunod man ko ninyo. Aha ka jud. Nakapangawot na lang ko sa kuang tigol og wala sa oras. Ikansyawanon ko sa akong mga kauban kay giapas lagi daw ko og bana. Napungot pagyud ko kay gipugos pa kog short ni Denver kay kita daw ang angay di makita. Igo ra daw wahingon din makita ng kalangitan. Imbes kay proud kay ko sa akong white nga kigol, gipa short nun ko. Sumoto nga nag-short na lang pud tawon ko pero pag ingon niya pag t-shirt gilambusan ako siya tawon. Proud kay ko sa ko ang bulubundukin no. Daghan nang nag-mountain climbing ani. Bitaw. Kinaman si Denver, wala na lang ko nakig-uban sa kumaka-batch nga nangalipod. Kauban ako si Denver nga nagpalayo minila. Sa naglakaw nako padong sa lawom, mayon si Denver nga ani rata. Mitubag ko. Ha? Mabaw pa kayo. Taga-tuhod ra. Then mayon si Denver, di ko kahibalo mo lang. Mao di ay. Murag malumos yun ko katawa. Pagkahibalo na kung dili day siya kahibalo mo lang. Delikado iyan trabaho pero dili kahibalo mo lang. Unsaon na lang kang kinahanglan siya muambak sa mga sapa o mga falls kay gigukod. Magdala-dala siguro siya container pang salbabita. Bitaw. Nabuang yun ko kinatawa nga naghunahuna nga magdala-dala og container si Bordugo nga ni ambak kay dili kahibalo mo lang. Ilabay siya glawod, mora na iyahang kamat niya. Matod pa niya, wala siya naanad sa dagat, kay sa kalasangan siya naanad. Pamandaw falls nga lawom dito. Taong gobat siya di ay ampay. So dito ra taon may nagubog-ubog sa tagatuhod nga tubig. Mora may mga senior citizen, kulang na lang magdala-dala may kabo. Daghan pa yun ang wala na ko mahibalaan kay Denver. Mao na nga naningkamot yun ko nga mugawas ang tananiyang tinaguan. Idaghan kay siyag sekreto nga gitago og dili nature niya nga mosulti og bisan unsa. Bisan ako nga uyab daghan pa yun nga walay nahibaluan niya. Kay ingon niya, maayo pa daw nga wala ko'y mahibaluan. Pero ako nga curious lagi nga pagkatao, marites kayo. So ako ang ni-discover. Pat dili lang ako i-detail og maayo kay malungguan tag mga ulo. Diha to'y time nga nakatulog na po siya sa balay kay kusog kaayo og ulan. Wala na ako papaulia. Sa kwarto ko natulog ug nakamata ko mga around 1 AM kay mag-CR. Pagtanaw na ako ni Denver sa sala, kuyaw kay natulog kay naglingkod man. Kayon kog naglingkod ra gyud. Pero pagduol na ko niya, naghagok pa. Bantog rag ni ingon nga bahalag walay bani kay maglingkod ay siya matulog. Aha ka. Gitod na ko gamay aron matumba pero mura man nag-istatwa kagahi. Pero gisagpa pabitaw nako kay nahadlok ko nagtanaw niya. Pero hapit pud ko malamba sa lingkuranan kay iya akong giwakli. Sakit kayo akong bukton. Pag ako siyang giingnan, aha kaning kalakiha. Patyon ko ni mo Denver. Mitubag siya nga, nganong niabot man kaani. Tubag ko nga, syempre, amo aning balay. Ikaw, nganong naaman ka dere. Sakit yung akong bukton nga murag dili na maisa. Mamatay pud tang wala sa oras. Hadlo kayo og mudol aning Denver og tul kaayo kay mga rati man dayon. Tingala ko kay wala man to siya naglingkod na tulog nga diha ko siyang tapat. Naghigda man siya ato. Kay matod pa niya nga mas komportable kuno siya nga matulog nga maglingkod. Unsang klasiha nga tawo ang komportable matulog nga maglingkod? Usara ko maingon, what the F is happening to this world? Bitaw. Gipahigda yun ako siya, murag buing. Maglingkod matulog naman untay tarong higdaanan. Unsaon na lang kahaog na ay kauban niya matulog. Matingalag nganong na ay budhangan na saag. Diri ni sing in sa kuang lahi yun ang kaagi ni Denver sa una nga maglisod na siya guwala. Kumbaga, nahabit na niya. Maong gibantayan yun ako maayo iyang mga lihok og didto pud ko nakamatikod. Nga og daghan tawo dili mahilo na iyang mata. Murag tanan tawo iyahan ang analisahon ug unsay yun-una. Mahadlok ko basin maanon siya na ay daotang yun-una. Kanang iyahang usahay nga panigirilyo, permi may maglalisan.
Kay makadaot lagi na niya, bisag mo palayo pa na siya nako og managirilyo, masungot ko magtanaw. Kung ako siyang giingnan, hunong naligi ng imong sigarilyo. Natusta na imuhang baga na. Tubag si Denver, nga dili man pod kanunay. Mitubag ko nga, ug undangan din na nimo. Anak si Denver, nga party na ni sa kuang kinabuhi. Then ako siyang giingnan, unsa may makuha nimo anak? Sakit ra? Then anak si Denver, nga mawala akong kakulpa. Pampakalma ni na ako. Di yun pareha si Denver sa uban yun nga kada adlaw magsigarilyo nga pila ka buok mahorot sa usa ka adlaw. Sa 1 week manigarilyo rin na siya 2 or 3 ka stick. Mabitaw nga tingala ko sa adtong unang kiss namo nga dili siya bahogbakbak. O siya mga lungag for your information kay gipangangan na siya nako og gi-check up og naabay daot nga ngipon. All clear. Di pareha sa uban nga nga itom na tong mga ngipon. Stress reliever daw na niya, mao nga gipasagdaan na laman nako siya sa iyang panigarilyo pero dili gyud mawala nga masungot ko magtan-aw kanang magbuhot-buhot siya sa garilyo while sige gunit-gunit og manok. Sugarol kayo og porma. Hambot na lang. Usahay pod motukar ang pagkamadudahon natong mga babae sa atong mga partner. Natural naman yun nato na nga dali magduda. Mga usahay, makaunaw na ako og basig na ay gibilin nga pamilya ni si Denver sa Mindanao. Unya, mahimo noon kong kapit. Aha ka dyan. Walay social media si Denver. Gaman ta na ako bisag lahi ra nga name gamiton pero dili siya mosugot ka mag-upload gani og photo sa akong social media nga naa siya. Dili gani mosugot. Wala lang na ako pugsa kay basig mo dugo. Bitaw. Maong target yun na ako ang cellphone ni Denver nga dili niya ibuwag bisag asa. Bisag mag-CR pa siya, dad-on yun na niya. Makaduda yun kaayo. Dili ba? Wala pa yun ko makagunit sukad-sukad aniyang cellphone nga di keypad. Yes, keypad pa na iyang cellphone. Dili daw siya touch screen kay wala siya maanad mong sobra ka judgment kanuna iyang mga text. Napulaan yun kong sabot sa kinaunahan niyang text nga na ay 8, then N, then K. It na ka di ay ito. Maglabad pa man yun una imong utok unsa na iyang text kay dili na uso ang judgment karon. Panahon pang salbakuta ang mga judgment unta. Sumoto nga giplano gyud nako nga ukuyon ang cellphone ni Denver. Unsay sulod nga nung dili niya mabulag. Dayon na nanaw mig Netflix sa sala adto. Unya gipahigdaan ako siya sa akong paa. Unya gihapuhap tay nako ang buhok aron makatulog. Gitan-aw gyud nako og asa ibutang iyang cellphone niya. Og swerte kay ko kay gibutang ra man niya siyang kilid. Pagkatulog niya, attack diretso. Kuyawan pa ko kay with sounds pa man ang iyang keypad o pinduton. So one at a time. Dili sunod-sunod akong pindot. Tagaktak akong singot ko dato. Gipuga yun kaayo na ako ang speaker siyang cellphone aron dili madungog ang pindot. Paita, lisuda man di ay kaayo ning mangispiya ta. Ditso ko sa iyang inbox pag open ako, empty. Lami yun kayo ibunal ang cellphone ni Denver siyang now. Sunod kay sa send items. Empty gihapon. Murag maupos yun akong pasensya bisan sa outbox o bisan sa drafts. Walay sulod. Nakadong napod ko siyang call history pero empty yun tanan. Bisag contacts kay empty. Bisag akong number wala yun. Grabe kaayo kay memorize niya akong number. Napurat pa kog maayo kay nikalit man nagtingog kay naay nagmessage. Maayo kay nasapungan dyan ako ang speaker. Gibasa din ako kay basig mao na ni ang asawa ni Denver. Ug naglibog ko sa pagka-judge mo ni Denver, samot na ang ni text. Wako'y nasabtan bisag gamay nga word, bisag unsaon di gyud na ako matranslate. Mga judgment fanatic kayo. Gusto yun ako nga masabtan, maong gipugya yun ako akong utok aron masabtan ang judgment nga message. Pero hapit yung ko atakiha kay nitingog managkalit si Denver. Ganina raday siyang nagmata o nagbantay na ako. Tinmingon si Denver, ug mangukoy gani, siguraduha nga dili masakpan no. Abi kog masuko, gikataw-an naman pod ko niya.
Unsa man po'y makita nako siyang cellphone nga puros man empty. Wala na lang ko nangutana kung anong empty tanan ang sulod siyang cellphone o gi-erase na lang nako sa kung nahuna nga naay pamilya sa Denver. Hangtod sa niabot yun mi og 1 year ni Denver. Getting stronger gihapon may bisag usahay manggilalis. Dili man gyud na mawala sa relasyon. Pero bisan pag unsa ka grabe niyong away, at the end of the day kung love gyud nimo, dili gyud ka mahiluna og dili mo maguli. Sumoto, nga anniversary namo, diha ra ko nakadawat og tinuod nga bulak kaniya. Nakurat na lang ko nga nidong siya sa kong litsyonan nga nagdala og flowers. Bouquet of roses pa na. Huwag ka, mahal biya na. Gi-check yun na ako og dili ba plastic. Kay ipakaon yun na ako niya og plastic pa to. Panagsarata matagan og flowers unya plastic pa yun. Unya gapagwapo og tama ng buing nagsapatos pa. Murag mo attend og bunyag. Pero bahala na, basta tinuod na akong flowers. Pero ang happy anniversary namo nahimong bloody anniversary. Nang laag mi ni Denver adto pagkahapon kay anniversary ligi namo. Nagmotor amin duha. Kusog nagpadagan si Denver adto kay naabtan mi kusog nga uwan unya walay kasilungan. Diha may nikalit og overtake namo nga motor. Wala nagtan-aw nga diha van sa pikas linya nga kusog pod kayo. Nakasinggit yun ko kay siguradong maapil yun mi. Abi kog na okay ra kay wala raman na abdi sa van ang motor. Kay kusog pod nga ni padagan. Og nakabalik ra sa linya. Na nakamaot kay nataranta da itong driver. Wala noon nakapanimbang og natumba sa unahan namo. Nakapiyong na lang ko og nibangya yun mi sa naguna nga motor. Di natumba pod ming Denver. Mura yun mig mga lata nga nangatumba og nangaligid. Una yun akong na-feel ang kasakit sa kong tuhod og bukton og akong likod. Nakatabang yun nga naka-helmet mi. Wala ra na buwak mo mga ulo. Kay ulan lagi kaayo, mura mig nagpa-slide sa kalsada. Mayra nga alisto nga nakabira na ako si Denver kay mabangga yun ko sa may poste. Nakaingon na lang ko, buhi pa ba ko? Wala yun ko kabangon dayon kay ang si Denver dili man ako'y giuna og patindog. Ang driver man sa motor iyahang giuna og gikulata. Nakabangon lagi ko ahat bisag sakit kay akong tuhod kay nasamad yun. Nahadlok pa ko sa driver kay niwang raba. Unya giayo-ayo ni Denver og sumbag. Naumod yun ang driver nga nagkadugo pa gikan sa pagkatumba niya sa motor. Then may gani na lang kay diha nay nang hunong og gipugngan na si Denver. Mura na gyud siya makapatay, kulang na lang iyahang ilambos ang driver. Mura siya layon nga nasuko kay gilugan og pagkaon. Wa na gyud ko nakasangpit niya nga kalmahon niyang utok kay doduhan na pud akong pananaw. Sakit na kayo ako mga samad, unya ulan kayo. Sumoto nga nilanding gyud mi sa ospital. Naka-jacket man ko pero naka-shorts pod mao akong flawless nga skin nahimo ng rough road. Ug dili patungod sa ulan na bagnos yun og tama na kong tuhod. Si Denver wala ra kay injury pero ang driver nga gikulata nagpa-admit. Ug gireklamo pa yun si Denver kay gikulata siya. Pangayuan bitaw og lisensya day nahilom. Kay wala man di ay lisensya ang panuway. Maayo ra pod nga gikulata. What a happy anniversary. Maayo pag nagbiko na lang ko sa balay. Wala unta na doubt akong flawless nga skin. Ug wala ma-damage siya kong motor. Sa 1 year namong Denver, itaas yun akong pasensya. Unsa na lang kaha og parehas mi nga mobo og pasensya. Dili yun mi magdugay. Musabot na lang yun ko nga inana yun siyang pagkatawo. Ang ako lang mahimo, ang pagkontrol niya nga dili mo sobra. Og bisag naa siya mga sekreto nga dili niya pwede nga ma-share sa kuha. Dili na yun ko mulapas sa linya og magsukit-sukit niya aron kampante siya nga kasaligan ko niya. Maghuwat ko og naa siya isulti. Kay nakasabot ko nga naa siya mga impormasyon nga kinahanglan niyang itago. Og dad-o na hangtod sa iyahang lubganan. Usahay mabantayan nako nga lawom kay siya gunahuna. Dili na lang ko magtingog og hatagan na nako siya kape. Number 1 favorite ni Verdugo ang kape nga Nescafe nga 3-in-1. Og ipabati niya nga naa siya masaligan og kasandigan. Kay balo ko nga dili basta-basta mosalig si Denver og tao.
Sumoto nga kanunay yun nga muana si Denver sa mua. Dili mo human ang adlaw og dili siya makanha nako. Pero sa 1 week straight nga wala siya niyan na, nakulbaan ako. Motawag man lang siya nako og moingon nga naalan siya gibuhat importante. Gusto ko mangutana yun, pero gipungan na lang yun nako kung ba nga dili mo buka ug maghuwat na lang yun nga siya ang moingon ug unsay iyahang mga gibuhat. Sukad-sukad pod wala yun ko makasakaan ng balay nga giabangan ni Denver. Lami ligi kaayo magpatudlo sa mga akyat bahay ug unsaon pagsaka og balay. Aron ukoyo nako og unsay naa sa sulod, pero nagpugong lang yun ko kay uyab kami. Wala pa kayo ko'y right sa tanan niyang ginahi. Hulat-hulat lang ko kung kanusa siya mo hangyogas. Kay ako yun nga unahog grade iyang balay. Una ko masugot. Gitaguan plang niya iyang asawa na. Bitaw. Sumoto nga 1 week nga wala mi nagkita ni Denver. Gimingaw na ko kaayo niya og siyang manggakos nga mga hugot kayo. Bitaw. Nakadagan jud kog maayo pagkita nako niya sa mong nataran nga nagunit og manok ni Papa. Gibalibag yun na akong manok dahil nigakos jud ko niya. Bahala ang manok og makabuhi. Lami tok-on kay gimingaw pa siya sa mga hiniktan kontra nako. Sumotong ipangutanan nako kung asya gikan. Mitubag si Denver, dinhiragod, waman ko mulakaw, diha ra ko'y gibuhat. Dan ako siyang giingnan, nga basig ni adto ka si mong asawa. Tabag siya nga, maglabad naman gani akong ulo nimo, mangita po og laing bahay. O kung wala lang ko niya mingawa, ako yung ihikot siyang liog ang hikot sa manok. Kay 1 week man nga wala magkita, diha na ako siya gipatulog sa balay, og nagplano ko ani, nga akiton si Denver. Kay gusto na ko magapos na siya nako aron magunita na yun nako siya sa liog. Pagkatulog ni Papa, move na dayon sa kong mission ang mapaluhod si Berdugo. Sayang lang akong tiil kay klaro pang mga samad sa disgrasya. Na-damage yun akong skin but never mind. The mission must go on. Nagsuot yun kog 90s nga sexy kayo. I-order pa na ako tog Lazada. Naglotion og spray og naligo og Victoria's Secret nga perfume. And then pack. I'm so ready for some action. Nakabangon gud si Denver pagkita na ako. Nakigda naman unta to siya. Siga o Roy kayog mata. Pero gipalaway pa na akong buhay. Nilabay ra ko niya dani adto kog kusina kay niinom pa kog tubig. Gikulbaan pod biya ko pero sa ngalan ng pag-ibig, hahamakin ko ang lahat. Mabitaw. Naibalik na pod ko sa sala nga naglingkod gihapon si Denver nagproblema ng nawong. Diha man ko'y nakita nga nahulog na dahon sa tanom ako ang gipunit. Pinaslow mo o pinasaksi nga pagpunit og dahon. O pinaflip sa side ang hair. Nagatubang ko ni Denver aron ma-emphasize ang hamis nga bukto ng liog. Kay nagduko man ko nakita yun tong akong mga bulubundukin. Then mingon si Denver nga huy. Then mitubag ko guwat nga pinasweet kayo kingo. Mingon si Denver, nansa man ka diha? Mitubag ko nga wala. Nagpunit og sagbo. Mingon si Denver, pag ilis sargod adto, mura kag buring. Mitubag ko gunsa. Then si Denver, boring god ka nang magsayaw-sayaw sa bar. Pag-ilis adto. Mura yun ko gituslo sa init kayo nga tubig. Naibot yun ako ang snake plant og nabalibag na kong Denver nga napay mga yuta nga ng lupan. Nisulod pang uban siyang baba kay nakangangaman ang buing kinakaratan. Murad ako boring. Aha ka. Todo effort na ko unya na ingnan lang tag murag boring. Ako siyang giingnan, nakagamit kag boring Denver, tugan og tarong. Tubang si Denver, nga wala oy, nakita ara ko. Maayo kay nakapugong pa ko sa kong kaugalingon ug wala na ako maibot ang ulo ni Berdugo. Nauman akong gabi nga naghilak sa kwarto ug si Denver sigig panghinlo sa sala kay mura giagian og bagyo. Sakit ya kong heart siyang giingon ug nauwaw kayo ko. Wala gyud na ako siya tingugi pagbuntag. Lami kayo mga ambrasog no. Sige siyag pangayo na ko og sorry
ug sige explain nga dili angay magsuot og ing ato. Kay basig naa na po'y mosulod sa balay ug makit-an ko ug ma-rape daw ko. Lami kayo iligo niya ang init kayo niyang kape. Lami kayo singhagan og gisuot to nako para nimo aron mo tindog ng imong armas. Pero gitakom na lang nako kung baaba kay another embarrassing moment na pod ang mahitabo. Motong wala gyud nahitabo namong Denver. Wala na pod ko ni suway sa operation nga paludhon si Verdugo kay uwaw na kaayo ug dili na gyud ko mootro adto. Swear to God. So nga after a month, kaingon ko kauban ko nga mag-celebrate si Denver siyang birthday, pat nakurat ko. Naglibog ug nahadlok ko sa usa ka adlaw nga gibinlan ra ko og sulat ni Denver ug nikalit ra siya kawala. First word pa lang sa iyang sulat, sakit na kayo kung dugan. Og every word siyang sulat murag mga dagom nga sigig tusok sa akong kasing-kasing. Gisulat yun niya nga kumpleto ang mga words ug klaro yun nga akong masabtan. Gisulat niya nga sa year and a half nga nahimong kami iyang kalipay kay walay sama. Gisulat niya nga sa year and a half nga nahimong kami iyang kalipay kay walay sama. Kadto pa da siya nakita og babae nga sama nako nga dawat siya og unsay iyang kagikan og binuhatan og wala mo judge niya. Pero niabot na yun ang adlaw nga kinahanglan niyang atubangon ang iyang gibiyahan. Nagpasalamat siya nako nga giparamdam na mo niya nga naa siya'y pamilya ug nangayo og pasaylo nga dili niya mahatag nako ang akong gusto nga naay mahitabo namo. Kay dili siya gustong mabug-atan ko og mulakaw na siya og wala siya mananghid nako. Kay dili niya kaya nga moingon nako sa personal nga mulakaw na siya. Naghila ko nga nagbasa sa iyang sulat kay walay hope nga ako makita nga mobalik pa siya nako. Puros tanan pasalamat ug pasaylo. Sumoto nga wala na siya nako na kontak bisan iyahang mga paryente wala kay balog asa siya. Gidong yun nako ang balay nga gibaabangan ni Denver og nihangyo sa tag-iya nga mutan-aw ra ko sa sulod. Pero pagsulod nako, nibakho na lang ko nga naghila kay nakita nako ang mga sketch ni Denver sa mga nahitabo naman doon. Sa nagbantay ko sa tindahan, first date namo sa katong gisugot nako siya. Sa nagpicture ko sa beach nga nagbikini ko. Christmas, New Year, birthday nako. Anniversary namo bisan sa pag-akit nako niya, gi-sketch niya akong perma. Ang mga gi-sketch niya maoray nahabilin sa balay nga puros about nako. Wala na ilaing gamit niya nga nagpabilin. Mura ko gipatay sa kasakit o kamikaw niya. Giyawa-yawa yun ako si Denver sa kunang-una. Di yun ako siya pasayloon o di siya mobalik nako. Nisalig na lang ko sa giingon ni Denver nako nga mobalik siya nga walay tatsa.